The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more. So my God. Mga pamilya, Enero 20, Lunes na Lunes. Malabog siyang kabuntagon ang Tres Hilas de Garboso. Hilas na Garboso po. Parang nenengbi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Padapli na. Grabe siya. Kay mo agi akong Ducati. Nagtumilyo na. Nga stickers. Ito naman po ang hari ng mga hilas. Ang inyong Hilas King, Brother Bernie Bitok. Kasama niya rin yung pinaka-feeling ang mega mga migs. Natawag mo sa mga pictures sa videos pero sexy kid sa personal. Ang Moira De La Torre ng MOR, Maria Filingera. At syempre naman kasama niyo rin ang pinaka-swabe, ang pinaka-hinloog agi, ang may mo diskarte sa mga babae. My name is Rico Swabe. Okay kayo. At dahil Lunes mo ngayon, makakasama natin, walang iba. The beautiful, Bago lang yung sexy, the dangerous, hamis, pution, pula og lips, single. Mo Muna yung pinaka-importante. Single and ready to mingle. Ladies and gentlemen, Baby Ray Ray. Let's kill this love. Yeah. Good morning, Ray. Joke. Ayan. Ayan. Hi, good morning. Good morning, Ray. Morning. How's your weekend, Ray? Standby sa balay. Lah, grabe ka buutan. No? Pag standby, butan agad. Oo. Di ba nagtanaw lang o di maayong wantalan-ahon sa phone? Kapal kita yung anak ba? Mga teenagers karon ba? Di ba naman ang phone ba? Karon kay pwede mo makaupin ng mga website. Tama. Sa papa. Kadung mo siyang ungon. Ay? Hoy! Usa man ang kami naman na dili grade 7 na kami tao dili na maayo kay mga ano sa pa imo bining cellphone. Ako din ha. Naman din sa group chat. Kaupa sila ni Janjan Batilo, Yo Romantico, Lily Pradasa. Pagong giad, Zed Hernandez. Yeah, boom. Yeah, boom. Run this mother, you. Buutan gid si Zed. Giad man ko, gikick na ko kong self. Run this mother, you say. Buutan gid na si So, Zed. malaw ay man uy, gikick na ko kong self. Malvern kick, Malvern. Okay kayo. Buntag pa lang, kapamakak na ta. Good morning, guys. Good morning, it's a great Monday. I'm laughing but actually medyo di mayo akong weekend because akong anak nasa kuan.
nasa hospital Uy, karon kumusta may rito gala. si ano? Intern siya karon sa hospital. Ih, Nasa karon sa mahal kayo nga hospital. Ay, puso pagyapon. St. Luke's? Tapos na syempre social mami na siya allergies. ay. Yan, allergies. Hindi na ako masulti nga kurikong yan na Allergies. But seriously, so katong namo ko back to back nga event. So katong last sa Sunday ba to? Oh yeah. Wedding. O tama. So nay kasal tapos ang mga bata dito sa Bugo na gipastay kay mag-examan. So dito ang tutorial sa mga igsoon. So kami sa balay so matulog na ko kapoy na. Back to back ang kasal mga igala. Tapos patulog na ako matulog din. Daanan nag-text akong kuan. Ako mga in-laws nga medyo naggawas ang mga pula-pula sa lawas ni Rusty. Ala, may mga pula-pula. Grabe ko makasyak niya. Grabe. Pula-pula lang, relax lang. Wala kang main yun. Wala pa, dito Wala, na wala. ka ng happy Yeah, severe na. kulbaan ako. Ah? Basta bata eh. Pasakay yung kaya Ay, gano'n. Klaro ka nga pasakay ka. Lain rin basta bata. Dabi, So dabi. nagpula-pula. So normal, kabalo na midana na ni Rusty. Kaya naman siya nga na sa bata pa lang. Since Skin baby allergies. pa gid siya, naging siya kaunon, manggawas din ang pula-pula. So automatic, kabalo na sa sa tambal. So kipainom, man. So pagpa-tanaw na ako sa, may galero, nga yung mga chat group, di ba? Murag nang hupong ang naong Medyo, okay lang, patumarag tambala na. Nung mga alas 12 na sa gabi nag-text naman niya na-action og collapse si Rusty. Nasa CR. O, di na ka masyak. Oh my God. Di na ka mag-worry. Naku. Ha? Ano na? Kadlok. Ha? Kadlok ba? So, di ba? So, imagine nimo from Westwoods kanito ang Tubugo. Gamit din ako akong sports car. Wow, Sports car? Nato na dayan. Ito ka mas masyak. Katong 55 katambutso ba? Nga Oo, doon ay 26 ka side mirror. Kuyaw. Gisirit din ako dito sa Bugo. Tapos kuanda, moto. Basta si Rusty, chabiho naman daan. Bininiwang naman siya gamay. Nahimong Koreano Ay, Nipikot ang mata. Tapos init kay siya. Ang init niya, dilingon nga. Dili sa liyo, dili siya init. Katong iyang pula-pula sa tiyan, likod, tiil. Uy, init. Init kay yun. Nagduda ko, abi na ako, kuan. Katong nag-medicine pa ko. Wow. Medyo Ay. nasa symptoms na, uy, basig kuan ni siya nga ng tip dust or kanang German missiles like that. ay, German. So gisiri din na mo sa kuan. So nihunong mi sa pirmirong kuan. Uy, baratohon. Ay. Next mi sa hospital. Barato na kayo. Pinakamahal yun ang mong ipangita. Panindigan lang yun ang pagkahila sa nila. Bitaw, dito may sa Madonna Hospital dayon. So gipa-check. Yun, kaya gasuka naman. Agoy. So muna automatic admit mga igala. So gi-injection na niya sa automatic og steroids para panghupaw sa pula-pula o kanang nagkuhan din dyan. Siya na? Nebulizer. Nebulizer. Oh. Kay medyo ga-action mo di ka ginawa. Gapiot. Kay dagan may namatay ana. Oh, Yun suffocation. na. So may galing sa first tira pa lang sa steroids ni hupaw na din ang kuhan. Ampula mga igala. So nawala. So medyo nahupong na siya. Thank you Lord. So, steroids, tapos tulo ka Hail Mary, injection, tulo ka Glory Be. Tapos si Maya ka Maria, 5 ka buok. Unsa daw kuan first nga findings Di, well, Wala pa daan yun. na yun sa ako panggingon, daan na yun si Rusty nga na. Kaya lang, nung sige naman siya kasauna, ka allergy siya itlog, anak kadugay, sige na siya itlog, nawala naman. Sabi na mo, Kampante na kayo. nga okay ra gyud. Ang last sa namin do mga kaon itlog ra man gyud yapon. Pero di mo do takabalo sa doktor pa. Ilo ko di akang doxipeda usa sa mga iyang expertise ba yan ang mga allergies gyud. Suppose nagpa-check na sila way back before. Supposed to be nata na siya ikuan ba nga i-test ka brad. Mga pila to ka pricks tanan, mga 47, 48 pricks. I-test ka kung asag yung ka particularly allergic. Sa food pa lang, nai-inject sa imong gamay, Remember ko na- i-prick sa imong skin. Skin test. Kung manggawas ni, sumuni imong allergy, ana. Supposed to be, na-schedule na tana, siyempre, na okay naman. Kabalo, beta kita mga... Pag okay na, di na ito ipabalik. Okay naman siguro ko, di na lang. Okay naman siguro, okay na, di ba? True. O, di, naitabo, di karon ni balik yun. May galing siya nga, gikan mong bugo, maduna pa ning gipadol. May galing wan yung gipadol sa CUMC ba nga pinakadool, kay delikado gid ito. Nga di siya kaginawa. Di ba da kami namatayan na nga ang allergy sa ilalom, naghuod di ka ginawa. So may na lang natabang, then medyo na kuha na. Okay naman,
Nikaon naman may gala, okay na. So, karon amo gid pa-undergo og test. Kung asa gid sa 47. particularly, kay pwede man sa sa environment, sa food, number 1. Food gid on automatic, Brad. Kung wala hilanat, pagkaon, tapos nang gawas, kana food. Naman sa usay daw, Brad, nga una ang hilanat, ang kainit, haya din manggawas ang mga pula-pula. Unay hadlok, no? Muna Na yung mga ano. breakthrough dahil. So, kailangan yun mo i-test. Tapos, yung ba, Brad, kung allergic yun siya, wala na i-cure. As in? Wala na. So, prevention na lang yun. Kung allergic ka sa mga tao nga si pangutang may bayad-bayad, palayo na lang yun. Palayo na lang yun. More yun na ang Hindi na solusyon. matabang. Or isa din, pabarang ni mo to daw. But seriously, Sabi ana, siya. pwede po nga, ipanad-anad siya para medyo ma-immune, napaingan na nga tayo. But, burag po nagkuhan nga, kailangan yun kuhan. So, karon amo siyang ipa-undergo og test karon kung asa gid siya particularly. Kaya basin man sa abog, mga social mo, mga social ang blood type ba. Among mga tayo, mga social. Yeah. Siya yun. Siya naman po sa mong mga anak. So malamang kanire akong anak. Si Rusty. Sira social ang uban dili. Tapos Brad, bawal siya. So di na siya pwede presyan daddy karon nga magsakas-sakas bukid. Okay, medyo dangerous siya sa mga insect bites. Oh. So nasa tendency kung mapakan siya mga red na mga pamak na mga lumigas, red ants. Kanang pula bitaw nga red ants. Lagi, pula gid na siya. Naman isa itong good na red ants. Talabi na ka ng mga buyog. Na, delikado daw sila, ana. My God. Kaya pwede nga pagpaak, atake, di ka ginawa. My gosh. So, amo siya isen sa North Pole. Ay. North Pole talaga. Kami kayo. Ay, Sa akin yung katawan niya. So, mo na to may gala. Sakay is Maria kay malarga man eh. Mo galing. Uy, pero diba, despite sa mga naitabo ka, Rusty, tara si Brother Burns. Wala hindi palata. Chill lang. Di pala, mulargam din niya, no? Malarga. Di ba una mo ko naglib? Di, alam mo na. Pwede ba rin nga andoha mulib, hindi na pwede may gala. So, naging mga botang nga masacrifice yun sa mga nakauna man ko. Sabagay, sige naman sa kaka-award dito sa... Si Maria, for the record, si Maria ang ang DJ. So, sa ako lang na, sa 15 years, ang pinakadaghanan nga, sige adto og Manila. Uy! Dili tungod sa kanang conference, ha? Eh, di ba? Ako mo, okay. Siyempre, matumagin ko kaya na may mga radio conference. Part magina sa akong trabaho. Radicon. Pero in fairness ka, Maria, tungod sa mga kanta-kanta. Mo na nakatsi lagi kay Maria lagi. So, kato nagpiaok siya. Tanawa, kung wala lang yung kaniko ang Lagi Maria. tama yun. Layo kita pag hindi mo na-achieve. Layo sa itong giluksuan. Layo, ano, ay. Ano? Mo gusto gid ko mabalance sa tong kuan galing. Kung wala lang ka nagkuan, si kuan. Ray. Ay, congratulations dahil sa atong kapamilya nga si John Alfred Mascareñas. Wow. Wala gisa nagpapugong ni sulod na gisa kaduas kamatayon ang panagminyo. Oh. Nakuyawan daw yung masilingan kaya siya gita daw siya. Ha? Mga bakakon mo! Mo ba? Ingon mo walay lami ang kaminyoon. Lami uwan. Lami daw. Huwag may gawas-gawas daw ba? Wala ginakasinggit daw si Emily. Ano man? Gignan mag isang do not talk while your mouth is full. Busog din si Emily Wabe Mascareñas. Mascareñas. Wow. First time, dagan kay ko first time siyang kasal, ha? First time ko nga nahimong ninong. Ninong sa kasal? So, ninong lang tawag sa ako ni Nasir. Char. Ninong, wala na sa. No. Ninong ko, tapos host dayong ko. Uy. Ugwa pagibayad, first time. Sama-sama tayo. Upakan na natin. Ay! Siyempre, ninong ko. So, mo to mga galang. Ninong lugar, First time na ko to. Tapos, nabikil ko sa ilang ilang envelope. Gamay Nga naman, kayo. nga naman. Gamay ra kayo. Kung saan ang Para sa envelope? galagala. Aka na sa galagala.
ampaw. Pwede mo na ampaw, no? Angpaw. Angpaw na. Angpaw. Hindi mo ko to Angpaw. Chinese. Sama ko sa Japan, ampaw na. Sa Chinese, sa na? Angpaw. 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 Nabikil ko kay sa galagala. Gamay kayo. Bura sa nakaminos ba? Unsa di ka gamay? Burarag 1 by 1 ID ang masulod. Pocket size. Dili maigo ang imong. Ang hilas king may gitagaan. Oh. Siyempre, saan ako pagbutang sa 100,000? Di mag-isi. Wow. Wow. Di masulod. So wala, 20 na akong ibutang. Ay, Grabe. Tapos medyo malas yun. Ang disadvantage din ako kung ikaw bisita sa kasal. Nga naman. Ta amigo ni mo ang host. Ah. Delikado. Nga naman. Labi nag-amigo ta ka. Ah. Mapasubo man ka. Gala-gala. Uy, nate ka bang engineer sa Sipalco? Ka-remember ko anak. Ikaw dyan. Girl ba mga taga Sipalco? Muhatag yan. Oh. Engineer biya. Oh, tama. Ulo sa gaya, di ka wala sa church may gala. Si Engineer John Michael Batilo, ni Hulbot yun may gala. Pagkasulina man daw to. Pero membro kaya po ni sa Hila Squad. Oh, nga naman. Siya nga, sir, okay ra ka ning 50,000? Wow! Oh, pati ang ipis, mo yun. Dalawa. wag yapon na igo sa May quit ang stinger. Ang stinger has stopped working. Wala niya makaya ang kahilas may gala. Yung nagsa siyang trabaho. Yun na sa trabaho. Bitaw, salamat. Congratulations sa imong Juan. And mora to siya. Ganaan ko sa, in fairness, ganaan ko sa ilang convert silang venue kay Gamayra. Mga relatives ra yun. Kana. Tapos, minimalist kayo ang decoration. So, napurma nga nagwapo siya, no? Tama. Takabulo kung sa pangalan sa silang sound system. Sama. Let there be light and sound system. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Tama. In fairness. Linya sa Ginoo. Di ba naman to sa kuan, di ba? Let there be light. Anong tong Ginoo? So gimon yang sound system. Let there be light and sound system. Nice. So clever. Sound check ka sa clever. Clever ba? Tama. Ni undang kitang stinger. Gabi. Uy, gabi ipa ka. Wala gido. Wala ka balik. Hoy! Wala na siya may gala. Tapos, in fairness, mga gwapa atong mga mga orahik girls. Oh my God! Ang mga dalaga, mga gwapa kayo. Perti kayo. Makita Samo lang to mo. si Mommy Marge. Dalaga kong giingon. Dalaga. Sorry, me. Siyempre, si Bibi Ray Ray. Sus. Akong gikuan nga itong, itipan na ako itong si Philip nga dito ihatag itong goan. Katong buki dito ipastap ka Ray Ray kay basin dito na Labi. makita. Ay, ang- sayang. Grabe na ba ako cheer? First time na ko salban nga nagkasalban nga grabe kada nagbaha ang dalaga og ulitaw. Kay kasagara ba ya sa mga kasal gyud pila ray ulit lisod kay magtinawagay. Tagasagara ang kasal nara sa tulo ana na lang. Mga single. Kato daghan. Ako nang gilimitan na tag 5 lang. Kay kung gihurot gyud to aperti may ka. In fairness, akong si Ray Ray, sayang, wala. Tagwapo ra ba to? Gwapo kay ang... Taas. No. Tapos, nay car. Uy. Sales rep. Sales representative. Oh my One God. mid-rep, brother. Uy. Oh, nay kwarta. Tapos, nay sense of humor. You know. Taas pa gid. Taas. Ipaiswag yun yung mga... Tagtanong ako kang... Ay, mukhang yun iba. Ipamove yun yung iyang konan ni iyang atayan iba. Sayang dito sa isa na padulong. Dili talakas sa spinner. Ay, Sayang. Wala na briefing Wala ka. tatong chance. ay, ba yan? Alam mo ko yung Facebook niya doon yan. Ay, 7:46 na itong oras. Ito sa istorya niyo ganina, brother. About gini sa Royal Highness na to, Prince Harry ug sa iyang wife nga si Meghan. Sa Meghan grabe Markle. mo kinilang mga controversial nga story silang family, no? Pero naka-decide agad sila. Muli settlement daw nila sa Queen nga kung gusto gid mo magkuat sa inyong kaugalingong mga pribado nga life dira, dili na may paggamit sa ilang pagka-royalness or highness. Okay, bali mo give up siya sa iyang Give up gid nila ang ilang Sila duha? Oh, silang duha sa ilang pagka kuha nila Prince. naitabo na dati, hindi ko lang alam kung sa Korea ba na or somewhere. Basta naitabo po nga nang iyang give up ang iyang pagka-princess. Kaya naman din sila funding di ay from the government, sa Yes. public. Tungkol sa ilang pagkakaroon lagi.
Royal Highness. Pero tungod adto, naka-decide sila nga, Tungod alang sa gugma. gugman. Iyon na! Walang sagot sa tanong. Wins! Love wins. Negosyo daan. For sure. Kung ilang kuanan diretso, no? Hollywood actress din yan si Megan. O tama, naalala ko na. Ang asawa ni Franco Laurel, princess to. Iyang wife. Hindi ko lang asa saan na princess yun. Basin sa Kugman. Pero kung ano, gano'n mo katao. Si Maria May lang, gano'n ka ng tinod na katao kay lalaki na mugawas na tino. O medyo pagkino na. Pagkita yan. Yan. Ay, bastos. Pag medyo lalaki na gano'n tingo. O kana tinood na naman. Pero totoo yun, in fairness ha, tungod o alang sa Grabe gugma. na nga sacrifice. So ang question nila may gala, give up ba pati ang gown mo ba ang question? Ha? Pati ang mga... Give up sa ngalan lang sa gugma. Oh! Ay, bastos. Ang pagkababae, di ba na mo? Di ba na pwede nga to ba? Dili ko ni mo lab. Di ba sila ko ni mo lab? Bulag na din. Sino? No. Di na din. Biko na ko. No. Sige. Mutang iklaro. Nga ka na. Mga anak sa dato, may anak ba? Tagi-give up ang mga kuan. Takan kay ko kailana. Ng mga richness. Takan kay ko kailana. Eventually lang po problema, after pila kayo, na-realize nila nga tama po din ilang papa. Usually, kasagara ako makita. Kasi if two people are so in love, lagi na ilang mga pamahala na ni, bahala na ni. Medyo ang pinaka-hard-headed people are those people who are in love also. Dawato na natong kamaturang. Muna makisukol ta sa itong mamagpapa. Di agi po dana na. Niyagi kita na, ka na bang bahala na ni, basta kay kuan. Ayaw lay, ana, laki kay pasakitan ra ka. So, manggangawa na, klaro, ana. Ililaki ma. Love ko niya. Sabi na lang, sugod-sugod pala mo dampa-dampa. Kana. Parang natilawan na nimo ang, okay. So, muna yung Montimailian, Mami Melds. Na in love na kay si Ray Ray. Pag musukol, nagigaling na. Di na ko naman sa upper 20, hawi na kayo. Masaya kayo nasa sa lower. In love na yan. Basta in love na. Dawato na ito kamaturan, brother. Ano na? Late naman gini mo ma-realize. Pero ng Royal Highness, di ba? Karon ba, di pa nila ma-feel ang ilang pagkaingana? Because naalad naman sila daan ng ingana. No? But I'm sure, well, sa bagay lang, nakalamin lang if you decide something na maging na consequence. Later na gini mo na lawato lang gini mo kamaturan. Walang yung ko i-blame kay sa bagay ako maging nag-decide ani. Ano ba? Later mo na ma-realize nga, for example, I'll give an example lang. Kita, like ako, 15 years na ako, ang pinaka-advantage, dili pa hinambong ni Maygala, pero hilas king man tayo, panindigan na nato ni. Yes na lang. Kung ako sa Cagayan, siyempre, if everywhere I go, siyempre, makailagin ng tao. Then, say, mas special treatment yung ka, matakal bangko. Tama. Taas pa ang teller, pag tanaw sa manager sa bangko, nga burag, napa sa 85, kaya nagtabi pa ang teller, ang bupong si... Tapos, pag uy, 155 pa ka, 85 pa. Talay mo naman, sir, sir. Ayan. Lagi mangingana nga mga mo, di ako ni pala. Lagi mangingana, di ba? Tama. Nagsayop ka left turn. Yun. Kadwa nakita. Ay, ka-remember ko, ana. Oy, idol! Sorry, bro, kita ba? Parking ng hassle lang mga 10 second din. Lakaw na dayan. Wala na ako nagyan. Wala. I mean, sila ragi nagawa na naman. That's why nung na-transfer ako sa Davao, brother. Di ba na-transfer mo ko one time sa Davao, mga amant kay, di ba, naitabo dito. Wala ba? We're speeding, dakpan. Okay, wakoy L ni mo kita. Ang mga kuhan, wala Iba. na. Ay, hindi mo ma-feel na yun. Sa may akong point, wala ko'y point. Yeah, boom, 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 boom. Yeah, sacrifice. Para lang po nga, sakripisyo ba nga, sometime, para na uban. Labi na ka ng sacrifices na abot ka ng mga gitagang kang nindot ng mga balay sa parents tungod sa love. Kaya dito yung ka magpaka, ano ba mga teleserye ba? Yan. Dito yung ka dito kasi magsama kayo. Wala ka ng mana. Ano ba sa mga teleserye? Sa kutong lupa. Yan na. Tapos dito na siya mo puyo sa mga kuhan, sa mga squatters area. Yan na. Nagigibog
tubig. Yan. Sa una, di man siya kuha ng tubig. Kay nanabi dispenser. Tama. Tawagan na ba ni mo deliver na. Karon siya na mo kuha dito. Mubaba. Pero, siyempre, ipa-film mo na sa teleserye. Huwag ka mag-alala. Magilakilak na. Kawawa na tayo. Kawawa na tayo. Di na tayo ipautang. Ba natin meron sa tubig. Siyempre, huwag ka mag-alala. Importante, mahal natin ang isa't isa. Basta kasama. You will realize nga pag putlo na kas tubig. Sige, dito mo magkanaana sa teller. Nagminahalay mi. Please, ayaw putla ang kuryente. Wako yel! Hindi mo na rin ma-realize na kuhan. But you know, again, nga na ka-powerful ang one brand ka ng feelings and love. Importante nga malipayon na. Love is blind lagi daw. Eventually, later on, Muli kang pangutana ba? Unsa ka kung kanang moabot na gid sila sa punto nga wa na gid ba? Wa na gid bitaw mo hatag sila. Wala, okay lang. Basta nagminalay sila. Bahala, ginamos na importante that we love each other. Remember, sa survey, sa study, kasagara yun ang away sa couple. Marital problems. It's always the finances ang kwarta. Hala. Whether you like it or not, sa study, kasagara ang away ang kuan. Tungod yun na sa kwarta. Kana magyaw-yaw kang imo isuon dia tapulan, gipapuyo ana kamulan na mag-asawa mo. Maglawyaw ka kay naiigsuon na din nagpuyo ta silag kaon. Ana. Si kaon ulit trabaho silag tanong TV. Ngano masuko man ka? Because feeling nimo daw gasto ana. Pero if you have a lot of money, okay ra. Pakigda dia. Gusto ka taga lang room. Di ba, for example, na manugtog imong igsuon. Ate. Di ba? Mana mong gila na, di ba? Ate Jane. Ano ka? Kung nasa manghod. Na ba? Si Ed. Si Ed. Hilak-hilak. Pautang ako, TV. Mona! Halaka. Muna sa lagi pa eskwela kanina pa, di ka magtarong eskwela. Tako rin, ka ba tutulog ka sa daga istorya. Kaya labaw man po tabangonon. Kung for example, nga na akong tabangonon. Kung labaw mo sa kaway kwarta, tanan na po, ha? Mo pa yung kwarta, mga kwarta. Muna sa lagi pa eskwela, di ka magkuhan ka, sample ani. Pero kung dato ka, oh my God. Din. What happened to you? Yaya! Unsa mong gusto? Ostrich or kuan? Wow. Steak. Pakana sa kaniyong mangudloy kayo, my God. Noon sa kabulingit na ba kayo ni mo, Ed? Pagsulod, wala pa nag-start sa problema. Pagsunod yun, kasi lang din. Sige mo size sa imong polo. Ako yung mga lakos. Palihog ko pagkay ko to sa Christmas being ang mga polo shirt. Palihog. Pati itong Levi's, ihatag to sa iyaha. Kaya di man naman ang mga sulob. Sarap. Di ba? Tama. Pagilang, ay, my God, nanasadani. How much? Dili na pa. So, mali ka pa eskwela ko ni Papa. Di, medyo kanta ka ron. Asam na, pili lang ka, Lasal ka or Ateneo? Wow. Law ka or medicine? Mag-law lang ko, fine. Pag uman sa law, di mag-medicine din ka. Naiiti mo, pagpili din sa credit card. Sige na. Sige na. Imo nang isa ka balay sa pika, kita ka na nagiayo. O ising imo na. Hilas pa minao, no? But to be honest, if you have money, brother, dili mo na issue ba yun? Na imong mong balay nga daghan? Na imong mama, imong mother-in-law na sa balay? Dili na issue kung naging kay kwarta? Ang issue kay kasagara, pag wala kay kwarta, pag medyo pitos, samo kikira. Point dire, wag yapon mi point, may gala. Sa maigo lang. 7:56, ito po ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak upay akinigdughan ko ano nili ako maskamag unsa mahinungdan imo akong gidaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan
Mansanitas. Mayong adlaw kaninyo, Brother Bern, Manepiling Rico Suave, and Baby Rai Rai. Mayong adlaw kaninyo, tanan mga naminaw karon sa Gugmang Giyaha Drama Edition. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Christy. MOR, tana matagaan ko ninyo og kahayag ani akong sitwasyon karon. MOR, na ako'y boyfriend nga itago nato sa pangalang si Joseph. Joseph social. Joseph. MOR, bago lang yung minag 1 year ni Joseph. Og MOR, bisag 1 year na mi, di pag yung ko makaingon nga si Joseph na ang lalaki nga akong pang forever. Nakauna ako sa akong cell nga medyo I need more years and more time para maila-ila na ako si Joseph. Dagan pa ko yung mga questions. Wapo kabalo sa yung mga personal background. Balita na ako nagbulag iyang parents. Wapo ko pangutanan anong nagbulag. O sa ka pangutanan anong puros magulang silang magsuon. O nga anong medyo bakang iyang tiil. Sabi nga mga questions yun. That's why MOR. Wala pag yun sa kong unahuna nga siya ng lalaki nga para pakaslan ako. Bo sa MOR, pag muhis yun dyan si Joseph about kasal-kasal, medyo ga-change topic ko, di ko ganahan. Pero I know love na ako siya. Pero kulang pag yun siguro sa time. Until one time MOR, iyan na pong gi-open about ang kasal-kasal. Og same sa akong gabuhaton, ga-change topic na sag ko. Og nasuko si Joseph. Please, tagay kong advice. Ay, nahuman na. Audrey, nagsugo ng akong Gugmang Giyaha.
Ano po niya? Tani? Siya. Yung mong favorite role, brother. You know na, I like this. Alam mo na. Very much gabaan. Kaya na siya, girl. Sige, move-out. Uy, ano na siya? Ano Ba di ka? ay? Mag-text sa phone, kay Murga ka only. Okay. Nalata din niya di ay? Pantok na ka kanina. Ang imis nga ka ng cold water, ang ipainom kambos, ang maghihatag kay hot water. Hot day to? Wow, ha? Diba? Walang git kasi mo ang self today ba? Abi na Sarah G lagi ka karon. hot water. Ano, Sarah G? Tala-tala. Noon sa di ka, Uy. oist. Samok mo ganyan akong uyab. Uy. Don't tell me. Ma, nag-away na sa Hey, gisapot tasad ko kay sige hisgot ano yung kasal-kasal daw. Wait, Sarah G, kagit kayo. Kantahan na ko na to, girl. Sige, be. Tala, tala. Nagilo mo. Ano ba kaganaan na ang uban mga girls in town long? Bro, it's so sweet kaya. Di pa ko pa manggod mi nag 1 year, di pa ko ready no. Wow! Kulang ra kayo ng 1 year. Pasalamat Panako siya maila. Ang uban gani, 3 months pa nag-ila, nagpakasal na. Hey girl, ang imong age, hapit na ba mahapunan? Basi nalimot ka. Alam mo lang. Palagi ko ready. Kung sa pa di mo hang Ano kulangan. makuha anong 1 year? So, Kabalo, lain siya batasan. ay, Gusto pa ko more years. Sige mo muguban, di ba? Sige mo mugkuhan, sige mo mag-story-story, sige mo mugkuhan. Di, lagi. Kulang na lagi ng 1 year. Gusto pa na ako siya maila. Mapila ko na ka-years. yeah. Kanang ready na ko. Kanang, basta. Hala, uy. Umabot ra na. Kapaan. Alo, what, 5 year, more than 5 years pa mo ang Basta gusto. wala ra nag 5 years. Basta kay, dili sa karon yun. Ito, Pi. Bawa pa So, manggod dili mi ni mo nag siya 1 kakakita year. nga lalaki nga imuhang mapakaslan? Basi na Sa kulang. dili pa guro. Ay, kulang ka, gamay. Uy, pero beshi gawa. Huh? Basi Ka nalinaw worry ko lang ka. ag-push. Push? Oo. Push siya unsa. Basta, i-push mo yan, te. Di pag ko ready. No, uy, Wala basi pag na noon asa sa ko time nga una. ready na ka, kana na nun ni mo ang boyfriend Lo. mag-iba. Uy, katotong Huwag office ka mate, diba? nakakita Kung ko. remember katong office mate na to. Hilain, lagi mo Uy, yan. wala ka kabalo. Nagpakamatay, day. Wala yung mo, man may nagsuggest. Ang amo lang sayang. Friend. Sayang lang galing. Sarah G po ni siya, oh. Dili ba, amon, mahadlok lang mi nga mo, abot na ang time Miss that Mbak you're ready, ni. and Girl. give up na ang guy sa imo ha. O, diba? Talag sarakay na, girl. And we can see naman na love ka ayo kasi yung boy. Kanya, please lang, Bi. Inyong mag-uban, Bi, ata kay ganan ni sa iya, kay gapan libre, gid siya. Skin favorite na mo siya. Yeah. Diba? Hindi, kung di siya makasabot, hindi. Magdiligid ko niya love. Sorry na kung sige ko pamugosan ng kasal, good. Ay, sorry po ha. Di pa mo ko ready good, uy. So, kumusta pa mali ka ma-ready? Basta puhon. Ako manggod kay ang babae nga friend ni mo nga nakagwapa, buutan, loving. Hindi mo na angay pakawalan pa manggod. I know. Mo nang gusto ko nga pakaslan ta ka, basi yun niya padulong pa ka sa Dili, lain. uy, promise. Ikaw ramang good, pero Pero basi, siguro di pagid ko ni mo love yun, no? we Kasi love mong good ta ka. siguro, pa sure ka naka-move on sa mong mga past kay mo nangingana ka. Uy, sobo ka diha. In love ba yun kay ko sa imo ah. Pero ano man nga, sabagay, kaya naman takabuyon. Ha, dili pa gina ako makita sa akong self nga. Department head nagkukukaroon. 5 ka department na akong gihawiran. Huh? Grabe ba? Tapos, di sulod pag yung karoon og networking. Kaya na kaya na ako, no? Tapos, pare sa isa, pare sa isa, tuwan dayon. Tuwan. Tapos, di sulod pag yung karoon sa insurance. Uy, hardworking kay ka ba? Mo galing, mo ginaong ipakita sa imo nga, kung buhi-buhi lang, mabuhi naman ta ka. Labi na karon nga nipiin sa ako halos tag napulo matag-adlaw. Taas na kayo, pak 2 pairs, oh.
sus. Grabe na nagyud sa imutanan. Mo galing. Tapos, naman po kayo sakyanan. Medyo di pa na brand new, pero di naman ka maulan na. Tapos na lang po i-insurance ang akong kuan. Kung kinsa man akong maanak, wala yung problema. Bahala magkasakit pa na. Oh. So ready na. So may itong langayan, ani? Wala sa kung may ang nanay anak, nanay singsing sa kamot. Wala pa. O, dili na lang singsi. Ito ibutang. Kwintas ito ibutang. Kwintas sa kamot. Kwintas sa kamot. Tell me honestly ba, ano day, di pa ka sure sa ko, ha? Wala pa sa kung mind gyud. Maminyo na, ana. Sa bagay, lisod sa kayo nang maminyo ka nga, mapugos ka ba? Pero love man ta ka. Hindi lang sa gyud ko ready tingali. Mo ba? Bago pa matanag 1 year good. Sige, di lang ko mangutana na. Ugma na sad. Ate! Sige, promise, sige, sorry kung siko pamugos. Sorry ha. Ang ako lang yun nga, di ko gusto nga mapadulong pa ka sa lain. Dili lagi. So, wala yun. Wala, uy. So, ikaw ramang good. Aldo mo ko ba si magagusto pa ka sa lain, ano? Dili, uy. As in? Promise? Ikaw ra, oo. Ganahan mo sa tani. So, mura to? Kuha ng bugsay, kinata sa bangka. Kanina na ta sa loud ba? Mga tunat tata. Trabaho! Ala ka. Ay, si boss. Hi, Trabaho mo boss. dun eh! Good morning, boss. Ay, di mo nga. Ay, sorry. Wrong department. Sorry. Sorry, di mo nga department. Sorry. Mahilas na siya nga department. Kinsa dito eh. Sabi ka siya sa, sa diba? utility, Utility man di. Uy, smiling lagi ka karon. Kamusta? Monday man good, so dapat ko Naka-OOTD pa, ha? Ara, no? Lahira. Okay ra akong cheeks. Kulangan ng isa, girl. Ha? Kuspaw ang isa. Kailangan bigid na ako dugangan. May mga eyelashes, Halos. Naka-split yun. Split? Oh. Pwede ba din na split? Ugaling naka-split. Ha? Ano daw? Sige, girl, panindigan yung split ngayon. Kailangan, girl. Curve the eye, sorry. Ay, curve the eye. Bulag-bulag. Pinasplit. Kamusta, girl? Kamusta? Kita mi sa mga post. Nag-ubay mo ni boyfriend. Yes. Uy, tama. Nalagay mo slahod. Lagi, naka-selfie pa mo ato ka, balod. Sandok lagi ka ay na. Daw, be. Kamusta man siya? Wala, okay na mi. Wow. Sige, dawat na ni mo? Uy, basdungan ta, Kaso lang, medyo... Hoy! Ay! Hala. Kisa to? Ma'am, kung ano na akong silig, ma'am. Aw. Ko sa daspan, ma'am. Ano na, ikaw ba? Sorry, Katamakan ma'am. sa Abi mo na daspan. umuning nga di pa. Sorry, ma'am. Sorry. Hindi storbo mo ni... Murag na siya sakit, ay. Balik sa tong topic. So, nahisgutan ng lugar ninyo yung wedding. Okay na lugar Okay ka naman na. siya, pero... Saan ba magsuot ako gown? Sige, gown, uy. Ay, Don't tell me. Ha? kasi wala mo ko doon. Wala gihapon? Wala, uy, wag ko ni sugot. Gavaan. Wala pa. Why? Kabala ka lagi ko kay... Nawala yung pagka-sweet do. No! Hala. More na ron. Sa tubig, kiwa ko niya gidawat. Dawat ang kamot nila, kauros siya. Lain lagi to siya. Basta na-discourage siya kay kung magkuhan, kasi sa tubig kayo mawala, be mong make-up. Nawala kung kilay. Maninood. Basig kunot ang swimsuit. Murag diaper.
nalain siya kay dili fit ang swimwear. Ang sad. Ay. Oh my God. Ang swimsuit? Kasi hayag ang swimsuit o ang kuwan. Hayag ang san ka mo sad bitaw. Wala lang. Oh my God. Pero that's a red flag. If the guy is not Red sweeter anymore. True lalo. As in. No, eh. Muna na ginatong ginatong. Basta di ko magpa-remind sa imo atong office mate. Nagpakamatay. Baka na-discard pakamatay. siyang boyfriend, no? Kaya tungod nga murag, Lain dili niya kimudo. kakakita as the future husband. As Lagi, the what's the point? Bagod sa pag-uyab-uyab. Di ba? Uyab-uyab galing ta para mahalin. Bitaw sa Diyos. Uban-uban lang good. Love, Wala. love, ana. Asa pa na, uy? Chaperon. Kasalkasan. Ang No. dali, uy, mag-anak. Gavaan. Nano, ba di akong gabaan? Adili man de, sorry. Naka-feel na mo. Sigo ka. Dapat ipa-feel ni mo sa iya, nga. He's the one na, girl. Siya ramang good. Girl, maluwi ka. Dako kay kagkuhan. Uy, gasto po kay ka. Hi. Ay, babe, sorry, babe, na... Nakoy na- cupcakes, na- oh. Sorry, na-late ko, babe, na... Sorry kayo, babe. Ay, sa Traffic kaya. pagsabi. Oh? Uy, bo, Hindi ko ma-imagine si Rayra. Awkward. Brad ako, kayo yung gihebo. Hak lagi kayo karon, Wala, babe. I miss you. Wow! Gilantan ka? Huh? Giataki mo kag kuan allergy? Time ko sa imo. Di mo ko kaingana. Si diling ano. Ayan na nga vocal kayo nga. I miss you, may ana. Gimingaw gid ko sa imo sa lugar. Wow, bragi nagkita. Mga one day lang kayo tawa nagkita. Yung ana ni Ambot lang sa akong kamot. Kabisi ba si Gaghag? Gimingaw ko sa imo lagi. Tambok kay kao. Hindi lang taman ni nood rin. I miss you to. Wala ka nalain. Ha? Ay, Kasi nalain, ha? wala man. Wala lang, nabisi lang. Kabalo na ko na. busy ka? Nabisi lang ko lately mo nang wakay ko makareply o magte. Wala ka sa akong mga busy di ay. 5 sa akong panggingon 5 ka department bin akong gawiran. Bulobe ka na tapos busy ko ka ng pang-recruit. Gusto kay mangitag mga open-minded. Kula lang pambuak ko na ko ilang ulo para ma-open-minded. Pero na ka na bagay mga tao nga mga garboso ana. Wala mo ka na good night gabi. Wala ba di ba nag-text man ko sa Buntag na, uy. Saan na to oras? Hala, nag-text man day ka. Tanawa. Wala, nagkuhan pa ko, ani. Grabe akong presentation, ani. Kaya mag 7 heads man daw siya. Ay? Tabangan yun na mo. 8 mi kabuk nagkuhan kaya mag 7 heads. Basta, ano ko. Kaamong yun ang tabangan na. Makita okay, daw Kira ka? Makita man daw may karong buntag, pero kalat birit sa mayang number. Ginawa sa high part, nagini siya sa process. Tapos, dagan po magpa-insured ka ron. Katong mga asawa nga tigulang ng mga bana. Nagwapo gini ang dagan. Kabalo bagi ka nga para ni sa tong future. Para pohon magminyot. Ay! Sorry. Uy. Pohon sa future. Sorry, nakamention na sa kuminyo. Kabalo ko nga allergy ra bagay ka ng word nga minyo. Okay, Raul. Lang ka nang, di ra kita magdugay lang ha. Ha? Kay nanawag akong downline na daw mag 13 heads. Saan di magdugay? Kailangan daw ako si Riton dito sa Taguluan. Di mo ko mutuo. Kailangan ako pasikatan sa akong sakyanan para mutuo ba? Ay. O kailangan nga na kay... Di daw mutuo nga makadato kay akong amigo.
nagmotorila ra. Tapos na yun na makadato, motorila ra siya. So, kailangan ako mo ato dito mo kay isip upline. Mo support ko ana niya. So, di lang sa tamanan og sini karon na. Doy, mga nasad ko ani. Ikaw grabe na gini mong pagkamingaw-mingaw ba? Sa una di gyud kay ngana. Tubagi sad ako mga reply og ko ni mga Di. Kana ka ni Maria. Ay reply lang. Reply lang ko mga. Di, unya lang, paguman lang, tawagan ta ka. Tawagan ta ka na. Lagi, promise lang. So, sorry yung kayo lang kay medyo mga na-busy. reasons diha. Ay kabalaka kay kaniya kong mga kabisi-bisihan karon para ni sa tong kaugmaon. Sige ha. Ay kabalaka, no mentioning of kasan ha? Ha? Promise. Yes. Friend or tong friend. Paspas lagi akong heart. Ala, naon sa na siya? Hoy! Ha? Naunsa ka, uy! Naon sa ka? Ganina ra mo diha. Wow! Isa ka oras na minadiri sa mga tubangan, wakakita. Gulpin akong pitaka. Asa naman to? Amayab. Ano Ba, nara si table, oh! Ay, naradi. Hoy! Painlo mo, ma'am. Sir, nakakurat si mo, sir. Basi nyo na mga buling diri, ma'am ba? Tawag lang ni sir, please. Salamat. Ma'am. Ato man sa ngalan sa tong kumpanya kay Hoy, Bea. Hoy! Feeling sa... Hoy! Naunsa ka? Hoy! Nawanak na ko. Hoy! Alam, mas like, pang Maria nga style. Uy! Ay, mawala kong pagkabay. O, tana. Sabong katawan. Big girl. Lingaw kay mo? Ay, sorry. Sorry, kabaan. What's wrong? Yung pa siya nag-text do. Hala. Kasamo kaya akong uyab. 1 week na sa isa ka wiki. Kas arami magkita. Tapos kadyot pag yun ki. Daw siya mga meeting. Ano? No. Sure na. I think so. Huh? Ipalayo ng mga PC niya. Huh? Palayo na. Come on, girl. I told you before, atong office mate before, nagpakamatay. Buan gini ko. Bugali. Uy. Gabaan. Never, ha? She never, huh? Never do that. Girl, come here. Muna niya mong ginaingon. No. Lah. Pila ko Mas na muna. natutamo kay mo do. Ikaw mang good, ha? Ang gay na mismo ang nagpalayo sa iya, ha? Kakapangit na ka, girl. Wala mo ko'y tulog gabi mo nani akong eye bags. Okay. Karon pa ko nakakita ang imong lipstick nasa sa imong ilong. Itaw, so, dili na gyud siya pariyo before. Ang iyang Dili treatment, ang iyang siya mga sweet. text. Yan siya ga good night. Di mo, may labon bit. Why not kahain mo na lang gyud siyang ingnon nga magpakasal na gyud mo. Lagi, may pa. Diba? At least dili pa kayo. Dili pa, it's not too late. Sige na, Kasi girl. mo revive pa yung feelings. Basin ba? Girl, pag abot gyud hubo na nato, girl. Wait lang, ayos, ha? Ay, dili, na ako sorry. Lang, Maria Filingera style. Drama. Ayos, just ha? Namula lagi ka, girl. Sige, ako ila para akong braan na. Babe, we need to talk. Agay, anong kila para ko ni mo, bra? Order. You.
Nanasad niyo? Karon pa Sa may nakayon si mga manlaparo kag bra? Nakaisulti? Wala na kayo, bra. Ay. Napo ko isulti ni mo. Ansa man? Sige. Ikaw sa una. Ikaw lang una. Sure? Oh. Ay, kakurat ha. Ha! Wala pa. Di ba, kapila na kasi ingon nga magpakasal ta? Oo. Ready na ko. My God, nangubo na ka mo din ng meaning. Basta malaparog, bra, ready na magpakasal. Ready na ko. Sure? Sure ka na mong gisulti, bro. Di na ko ma-feel ang kasinsero ni mo. Excited na nga ko makita ka. Ako iingon lagi. Anong kalit man ka? Yung ka, dili pa ka ready. Tapos karon na, nga na din ka. Ulo, na-realize lang yun na ako nga. Ikaw na good forever, anak. Ikaw ra jud. Inun gipamingaw ay tanawa. Sure ka na? Ano dili ka happy lagi? Abi na ako ma-surprise ka uy. Well, na-surprise ko kay kalit lang ka na kon. Ikaw ba mismo nag-ingon nga di pa ka ready. Gusto pa ko nimo ilhon. Munang ingana. Kay sa danay lang sa everyday nimo ko gina-remind. Nakayon ba ko sa akong self nga tama ka. Kanang... Ha? Di tama. Dili pa kita ready magpakasal. Ready naman ko. Well... Uy. Kanang... Na-realize sa imong sulti, na-realize man pugod na hugod niya. Nga tama, we need more time or kailangan ta mag... mo explore og laing mga butang. Na-realize na ko nga tama ka nga murag di pa gyud dapat dali-dalion ang pagminyo. Naglibog lang ko ato sa akong. Di man kabalo ka tama imong giingon na kay point. That's why bitaw na-realize na ako nga tama imong giingon nga dili ni dali-dalion ang pagminyo, dili ni dali-dalion ang tanan kay ang pagminyo, di ba? Forever na. So that's why ako ningon pugson ko galingon nga di sa ko mamugos sa magminyo sa ta. Na-realize na ako nga siguro napakoy lain mga butang i-explore? So man na, uy, ka naman noon nang gakuan ka ron. I'm so sorry. Ang sa Jude. Sorry. Ako po, murag, na-realize yun ako nga, murag, dili pagid siguro kita para sa usa-tusa. Uy. MOR na bali ang ihip ng hangin. Hala. Kung asa ready na ko, do murag sa tindahan lang murag napugos pugyapon ko. Mao lang ka. Pero MOR na basta lagi. MOR! Nawala kayang gugma sa ko, ah? Kina-feel na ko nga murag na less na pod ang sweetness. Pero kami nagbulag. Pero siya na pagkaroon ni Ingo nga di pa daw siya ready. O di ko kasabot ang linya nga napakoy i-explore. Gusto mo lang nga klase nga i-explore. MOR, please, ulti ko sa akong angay buhaton. And so much more sa umaga. Nagbabalik po ang mga hilason. Ang Tres Hilas de Garboso. Hilas na... Garboso po! Ay, perte! Grabe siya, no? Ay, pinabati ko lang advance happy birthday daan kang Engineer John Michael Batilo. Wow! Brother, daga na kay birthday. Wapag mo nga ni Tobo. Joe Romantico daw nagbuhat sa group chat. Hoy, dangin na ninyo na, hoy. Basta ako, ginapugos ko nila na nga group chat. Ako, ginakick na ko akong self. Ibutan gini si Zedre Hernandez. Si Joe ang creator sa group. Oh, ala siya. So, mo yun, dangin ninyo na nga chat group, hoy. Para sa mga latest na link, visit na. Join group. Oh, gina-add ko nila. Tao, gikick yun ako. Leave you go, leave the group. Charot. Atong letter sender nga si Christy. Salamat kay Baby Rai Rai. Thank you, Baby Rice. Thank you, baby.
Christy. So, primero di siya ganahan o kuan. Wedding. Ganun minyo. Minyo. Takaron no nausab. Takaron bura gusto na po niya magminyo na lang. Bura nausab maging ang treatment. Na ang lalaki na po dili. Na mo na ni Ron. Basta ang panagminyo may gala, dili gid dapat pugson. Mura ginay perminti rule of the thumb. Aron dili mo. Rule of the thumb. Never force yourself if you're not ready. Because if you're not ready, you are not ready. Run this mother, you say. Sumura to siya mga igala. Salamat daw sa tanan mga naghatag sa kuan galagala. Wow! Mayong buntag sa tanan mga muapilog sa tawag na, mga kasal. Paggahin dyan mo para galagala ha, dako yan ang tabang sa kuan. Couple. Bahala pag di mo matag regalo, bisa galagala lang, okay na na. Mas lami, Brad. Na-envelope o kwarta diretso ipin? Mas sana itong na-envelope. Envelope? Di halata no? Nga 5 rin mong ibutan. Or 20 ra. At least, ma-inspired ang magsunod. Pero katong imo giuna nga 2,000, imo ratong gi-planting. Ako, pantalya. Aka na ko say. Pakati. Malang gwapo. Pakati. Ah. Imong sabuton yung mga relative nga na yung mga tag 1,000. No? Ipakati ninyo. Kamoy una bo tag 1,000. Para mo sunod maula ang 20. Og tungod kay gihimo ng sinsilyo ang 20 karon, so wala na galagala nga 20 ang ibutang. At least 50 ng minimum. Mo na nakalami di ang mga gala. Tabang-tabang galagala na. Ayaw mo kabalaka. Pwede nyo ito buhaton nga adli ba? Just in case, kung hadlok mo, kaya di mo kabalo mo sayo, it's okay. Ang importante mo, butang lang mo. It's okay, guys. Ayaw mo kahadlok kung di kayo mo sayo, kabalo okay, ragyan makasabot man ang couple, na. Ang importante nga, magbutang lang mo og envelope or kwarta. Okay, rana. Just in case, nakabutang na mo, tapos lingkod ninyo bro, namoy ma-feel nga emptiness. Nga bro, feeling nyo bro kulang, it's okay. Pwede mo mabali. O ganito yung blessing yung ba? O hapit na mahuman. Guys, kabalo ba mo ng kaning galagala? Kasagara ka ng muapas? Na, swerte o nang iyang kinabuhi aning nga tuig. Mo grabe ang karir, ang negosyo. Kumuapas ka. Kumuapas ka. Pag na mo tindo o tarawa, swerte o ni siya. Aga na po yung muapas. Palakian. Katong na yung mga relating nga na sakit. Maayon yung balakian. Pangayoon ni Lord. Hatang mo sa galagala. Ate! Ano na lang gini offer me? Kana kong komedyante inyong inyong i-host. Kay lain mo magingan ng serious, ma-offend ang bisita. So PM is the key. Siyempre, mga MOR DJs. MOR. Hello dia kang Judams. Pakigreet ko sa pamilya sa Ipundo family dia sa may Balinging Asag. Oga, tanan sila naka-MOR na lingaw kay dito Judams ni. Judam, ano na padulo magagbaling asag? Again, get well soon sa akong eldest, si Rusty Jan. Alam mo, in fairness, Brad, ang mga bata karon labi na sa akong mga anak, sa Rusty, ano mo, kamulog, gidala na ko sa ER. Niyon din siya nga, worried siya nga ipa-admit siya, Daddy, will you admit me? Yes, admit ka kay gasuka naman ka. Daddy, I'm worried. Ay, kahadlo ka ng injection. No. Dili mali sa injection. Hadlo siya kay mo absent. Kaya na exam. Basin daw mo absent siya. Magamay, mulo yung grades. Wow! Kami sa una mo ulan lang, pakpak na yay. Kasi... Pandamay. Karoon ng mga bata, bay. Dili gusto mo absent. So, nagpost na lang daw siya nga I'm sick para makita daw siyang teacher yung mga classmates. Kabala ka, bayaran ko na ang kuhan para. Just kidding, anak.
Kabala ka na yung medical certificate. Na-worry gito ng bata may gala. Sana all ang mga bata nga nung nga ganan mo eskwela. Kita sa una kay katuyo na to butang og luya nga tulubot no para ilang ahos ba. Paluya-luya galinta. Muulan lagi, yes baha, way klase. Ano mo, Joe? Ano nang ipagsukso kay para hilantan. Wala na ko kapasan na, Joe. Run this mother, you say. Sa Taguluan ba na doon? Sa Taguluan doon. Run this mother, you say. Musunod! Ang mga call boys! Master Pope! And of course, ang chick boy, pero good boy, Joe Romantico! Yang almost daily vlog. Grabe. Grabe nga pagpaningkamot, pagpanintiil may gala, paki-subscribe. Ako nga karon Earth kay nanagyo mo comment. Wow, very good, very good. Sa una, mag-post ko, 5 ka bukway comment. Ako ay, mag-upload na. Ay, Ganyan siya makadani. Sumari, ay guys, I'm here. Mausap. Pag naka-vlog. Usar kaya kong hangyo kung sige mo katawa sa ako nakasubscribe na ba mo? Away, subscribe sa maniyoy. Subscribe. Pila ka S sa subscribe? Adi, like na lang. Nayumba, Brad. Na diyan. Ay, salamat dito, Danyosa family. Labi na kayong sexy side. Kapila naman piyesta ng anyo sa pamilya. Tanan na lang. Bigyan ni may gala. Tanan piyesta. Tanan na lang yun. Gawad. Salamat, Dan. Naghatag yun. Humok ba na? Humok. Naitambok. Mo na itong importante diya. Sarap. Bakit naman? Ay naman, nag-diet man ka. Lagi. Sagbot rin ka na. Always remember that laughter is the best medicine. What if symptoms versus consult your doctor.